nagsumpay guys sa ang vlog hapon pag humanahag paninda tanawa nang hipos-hipos na bukuran na kay ara kaadjong kagubot unsaan nang ipang arrange dana kay pamungano ha kay pamungano wow kay pamungano betaw matog ko kay garabi ka nang kapuja wa na nang hipos ko na kay ug di pa ko matugdi pa na nang hiposon ja kay wa mo ko lang katugan ug atus kwarto kay atus sahog wa may lami kana sahog murag di man ko kaginhawa mo nang nang ipang hipos sa mga tinda na silhig pagamay kay aron di pud pamaaka na tong bugan da nagumigas kanang snack ra pa ko dana dyan ay mga umigas pud ba kana tagak pug ang gikaon nga hilukon arang lamiya pud kadyo ipislok dari kay ag hangin na feel dyan ang arang bugnawa ba ja taliuwan mo ko dag langit na ja kusog kaadyo ag hangin mura ko dari ga irkon mga alas 2 na jud hapon guys ag si Undoy dana og dijang kauban busy pa na sila trabaho sa ilahang gihimo na nga kabinet bato bawon sa to ako kasabot ilower down laman na imong volume na kasi mang lupad ng imuhang atuli kay di ako sa sud sa sakjanan gabiyahe man gud mo si Undoy karon ja nagdunaon ako mag-edit na lamang ko para na ako i-upload sa YouTube ja dana mga takna mga kagahi nakatuko dana ja ning kalit mas Undoy na hagdo gawin ra nagang tuho di na mata ko nagdako no si ja og snack so mao to na okay na may nagisa istorya na may nadugsogod nalapi pinapis o piring dahil utang-utang nag-snack kaya ro lagi taong pag-istorya namin kayo may daniting ganay lagi mao din nagijang gihimo ja mo na ijang color nga napili nangutan naman hinon pod si janahon daning okay ra pud daning color ka murag match pud sa among bahay ba ja di may ganahan og mga laing-laing mga color gusto na mga ingana ra jar puti mga minimal ra color ba ja mao na ijang trabaho mura pa na jag engineer nga way lisensya so si janay bahala na magpagwapa daan ang badyan na basag ako dari manindar ako taman sa ang makaya karon guys kay wa adyo ko makabantay dani nga nabuhi man dining santol da so in town saksi ra ba tawag langit og yuta dani sa ang mga luha nagtuto grabing hilak na kigidabdaban malagi ni dyan nabuhi pod guys ug ang peanut butter fruit tanawa grabe ag santol taas kadto kinabuhi uwa ko magdahom nga mabuhi jud si dyan nag-check ko daras likod guys kay naman po ko gitanom daari gud nga limonsiton dyan karon wa na patay pod salin lagi ni gipang dauban pati pa din taon po dari gahang nangka impas po pero gahang peanut butter fruit tanawa grabe ka jung kagwapa hapit na buti ni mamunga jawa man jud na pansin-pansin na kay mao lagi to nga anak ko naman siguro ni pag-asa pero madyo gani tanawag santol ning buhi pa si Jaga gid jung grafted man nino agi jung sanga mismo maoy ning buhi di jud gikan sa punuan kay gikan sa punuan wala na hinungdan so kay landong malagi paglangit wa man mo bukad kay gikan man ning uwan pero hinara pag uwan na taliksik ra di nagunaguna lam po ko dari guys kay arong lami-lami pa ning ijang punuan anyway guys wa ko kay bawhan na bamong naingnan kay kaniyang papa ko titop man lagi wa ko kay bawang naingnan na bawong na before sa ang vlog basta kini guys napalit na nang juhot dari sa ubos so bali sa kamuto na ning among napalit na niya nadugang-dugang ra namo pa maadyo gani kay wa pa ning palit na tong ubos ginay na dyan to namo og palit og karon amo na gajud ni kaya gamar gajang napalit ni una 300 square meters ra kana ra gajang gitarukan sa bahay na space gamay ja feeling na mo grabe magajud kajong piuta ja mo to nagampo mi nga lord gadun ta madugang-dugangan ni gamay kay aron taon pong napibili katamnan ubis sa gamay pud nga garden ba so gihatag mo sa Ginoo basta magampo lamang ta ja magkugi ja wa tay mga buhaton nga mga di ganahan na Ginoo nato tagahan ta sa Ginoo panalangin again makagahi turn down lamang na ijong volume kada ko sa sakjanan kay bukulayan nagatang udyo karon pero ning kamot lamang ko dani edit tay kay aron na taon pong napo ko ma-upload na sa atong YouTube dyan naguna-guna na po ko dari sa ang bijabas maadyo gani kay nanagkaning bijabas ang ipang sabsab raban ni sa baka anja shout out tay ko ni Ma'am Gina Miguel Binis ma'am kung tanaw ka na ang video ma'am please i-comment pa kung sa tuwing handa atong kananay sa tawag na nang abono nga pampabunga kay parang excited na ko na ning mamunga kay imo ganing gagmay kakita ko na munga naman Ginoo ko tabangin taong ko ma'am kay gusto in taong ko makaon nagbijabas ug di ka makakita na ning video mong PM gadyo ko nimo mangutana ko nimo balik kay nakalimot man ko kay makapalit ko jarang aha ning maabunuhan so bali duha ni ka klase nga bijabas pero nakalimot ko asa to daning guava po lugasa po to daning California guava basta kay mao nang bijabas sa duha ka buok di ko makalimot kay nakatilaw ko daning mga bijabas dito sa garden ni Ma'am Ginami dito sa Rabulyones so bago pa man nagikras-cutter ni Undoy yun dyan nanubo na pud kay sige basag uwan lahi magugsagbot ug sigig uwan kay magdali pud sila panagko man ang dali ara pud sila nanaggas man hala pud gigunagunahan ang mga punuan kay ijawat lang mo pud makaginhawa pa ni ilang mga ugat dani kay gibag-an nas ko kay bisan ugwan ako gibuhat dari di pa mo ko makaulig una kay busy pa man si Undoy dyan mo sa kay ra sa kuni dyan medyo laju na ni guys amo ang abangan nga bahay murag mga napo man siguro kapin pud ka kilometro so anyway guys nalipay ko guys kay syempre madugang-dugangan na pud dari atong katamnan kay dako-dako naman nag-area na dari ja daghang salamat jud kadto sa Ginoo sa mga panalangin syempre wa pud naghatag sa Ginoo nga kanang easy ra bitaw gipaningkamutan pud gipanghaguan jud pud na namo kanang panarbaho ingana kay aron lamin tawo makapalit ingana ja deserve pud ninyo makaibaw pud ba kay syempre diha ba ja mo saho ang pagsugod so manaharap ang gipaybaw ninyo nga ingana so daghang salamat sa inyong support kay kanang
makapalit na tayo na sa una nang andoy ra ba dya karon makapalit na daytag nga na bisag hinahinay rag bayad at least na impas. So while namuong Malbiri guys kaya hanang tapong ipamalhin og tanom karong managhan sila dahay nanawag sa ubos si ate mo na yung silingan dari sa ubos nagatag sa resibo nas kurente kay diana man kurente na mo diyan naman sa ilaha ibilin kay wala kita dari pirme. So mo ni guys alam pag ipang tugsok ang mga labiring sanga nga mga nangaputod kay murag ning taas na bitaw si Jad lami man og sige putod kay magsigira pud si Jad pamunga kay magsige magpanalingsing so sige ka fresh sige jang sanga sige pud sila pamunga diyan ipang tugsok lang na ko katagaan pero ganahan ka nay daghan nay dagang sanga pwede ra na mo itugsok kay dali ra ka adto ni si Jad mabuhi ning Malbiri pila ra ka buwan gi kani magitugsok mamunga na pud mo ang tinugsok ara lagi paspasa ka adto ja makalingaw ba jud pud kan kaunon. So kung itanaw ka dani ang video Jad ura ta gusto ka magtanom na ay daghan sa family house halos gani ipanglabay na laman nila daghan ka adto ni nakapananom kay og sinanay magbuong daghan jud ka adto makadaog mga sanga nga ipang tugsok ra man na nila. Pero guys kini ang Malbiri dari di ni pareho sa family house pero murag mawara man sila bunga kay kini magong agikan pa ni og sa Rabulyones ka ma'am dinami gihapon ni Australian Malbiri ni siya pero pag pamunga na ni murag mayang ra pud siya sa naa sa bahay. So for the third time pasensya na gud mo sa tang audio karon kay murag gud ni karat-karat kay na kusog sa undoy nagpadagan kay rong makauli na pud mi ba kay harap ito just tagbilaran sa nag over na lamang pug ko ja mao pa ni ang i-upload sunod adlaw kun sa natabo karon kay late malagi ni ang mga vlog. Anja guys, mani biyon hadani og mahapon na dagang langgam dari kay kakahudyan maning ubos na mga Gemilinan ja dagang naglanggam ang uub sa mga lupad pud lami kadto tan-awon ja pwede dari maglingkod-lingkod tambay-tambay nga na wala ko mag-edit mo og na mi dari so okay kadto peaceful kadto sa utok nga maglingkod ka dari ja makakita kay nga ni view na mga langgam ang lupad ja labi kadto pamati ba. So mga alas 4:30 naman ni sa hapon guys mo to nag-decide mi ni undoy nga manguli na pud mi kay gamang yaya kay mauli maputos sa alas 5 alas 6 sa hapon ni nga na. So pun guys og na mi dari guys magtanam-tanam jud ko supos mananam ko tutog kamote or mais babisag mga ginagmay ragud pang konsumo ra ba. So agamang bagong napalit nga suta guys wa na napil na sa mo ang labat kay gilabat ni undoy pamantunan mo na palit adja nagdali putos undoy og labat na kay ang mga baka lagi manuhod lagi dahil sa ang mga tanom kuno pero maora magyapon na impas magyapog ang mga tanom kay gidauban man kadtong itabuha guys wa magduto ni sa tujuan pero bisag itudo ni sa guha arang sakita gang daghan kay nakakita ko sa mga tanom nga matay arang sakita daghan gihilak jud ko maadyo dugay ko ka bubuon pila ka gabi ko tong humila ay haman tong gipalampasan di gipanluan hay nga na di nga matay na tong mga gipanglampas karon ka nga uga na mo to diyang gisunog jawan po dito tapuka nga nagkalat-kalat ba itong mga uga mo to ning kalat ang mga uga na pilog kasunog gagahang mga tanom pero karon guys nakamubuon ako magtanom na lang po ko utron sa nalipay mapuko ka na dugangan na pagang space dari makatanom-tanom pa jud ko mga daghan pa unsa na lamang kumutanang mug naa ko dari kay aron di na po ko magila kay lisod man magtanom ko wa ko diri dyan mamatay na pero sabsabo na pus baka nga nakikita na po kog away kay mga away na mapug ko madyo ba tutong na ako diri kay mabantajan man ang adlaw ug hapon pero grasya sa Ginoo guys murag nakadao naman pug panahon kay one more month tugo naman hinuon pud makabalhin na mi dari unsa guys mao na mga silingan dari nakakita mas undoy og bijabas nga arang dagka kaadyo ja ang mga bijabas ni dari nga tagak ra sa juta nga lata kay murag di siguro sila mga anog bijabas kay bawa naman mga bijabas is life di plurami ja karon di ras plurami patis dalton manos undoy naglakas loob sa pangayo na kay ijang apangajuon kay ijang igasa ni dalton sa duha makabuk magtagsamit dalton dana unsa guys grasyahan pud sa Ginoo nga among silingan dari mga maadyon pud kani si ate din ibutan kaadto ni zanamo sa inga na jugo makabalhin ko dari ahal dinis ating panggaan kay syempre panggaan din natong atong mga silingan bahalag di ta nila panggaan basta panggaan ta pero bitaw og muhatag tagugma grabe na pagkagdi po kamo bawas og gugma pero naman gud po ibang tao lagi nga bisag unsaan nimong gugma nila di gyapon kanila gugmaan i-backfight kanila pero bahala na muna na basta kay ahang kuan puhon makabalhin ko panggaan din nga mga silingan dari kay maura ra ba niyang silingan duha ra ni do na pa isa dito si ma'am may strong silingan dito speakers pero medyo lajo na kani sila jud mo na deo na buutan ka jud ati kitagaan migbijabas sa manang nana ko ikagasang dalton ron unsa guys mao po na binlanan sa among ang resibo sa kuryente kay muanhin nagtagabuhi ko may tawag amo mo na ibili na laman sa ilaha madugani kay japong dawaton og lain pa siguro ana giilo na gidubduban na pero si ati buutan ka adyo kay japong ipanghatod dito sa bahay pa jud nga maluoy lagi po kini nga maikag ko bas puro sagdi laman po kay makabalhin ako mana maundang na gadget kay madisturbon si jabag si jay mabinlan kanunay so dari salamat tataman guys ha salamat sa